Genesis 49. Gipatawag ni Jacob ang iyang mga anak o giingnan. Pagtigom kamo o isulti ko ang mahitabo kaninyo sa maabot nga panahon. Ngari o pamati kamo mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Ruben, panganay kong anak, ikaw ang akong kusog o una kong anak sa batanon pa ako. Ikaw ang labing mapagarbuhon o labing kusgan sa akong mga anak. Sama ka sa mapintas nga baha, apan dili ka mahimong labing gamhanan, kay nakihilawas ka man sa usa sa mga asawa sa imong amahan. Gibulingan mo ang akong kaminyoon. Si Simeon o si Levi magsuon, gigamit nila ang ilang hinagiban sa pagpamatay. Dili ako moapil sa ilang sikretong mga sabot-sabot o sa ilang mga tikom. Kay kung masuko gani sila, mapatay silang tao o pamiangan ang mga baka sa wala lay hinungdan. Mahimo untang tinunglo ang ilang kasuko tungod sa kapintas niini o ang ilang kapungot tungod sa kabangis niini. Pati bulaagon ko sila sa yuta ni Jacob o taliwala sa mga Israelita. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway, sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda sama sa itoy nga leon. Patyon niya ang iyang tukbunon o unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid o unya muhigda o walay makapangahas sa pagsamok kaniya. Nagkukot siya sa harianong sitro o sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Hupta niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini aron maghari sa tanang katawhan. Ihigot niya ang iyang nating asno sa bagon sa paras, sa labing maayong bagon. Labhan niya ang iyang bistis sa bino nga sama kapula sa dugo. Pula ang iyang mata tungod sa pagpunag inom og bino. Puti ang iyang ngipon tungod sa pagpunag inom og gatas. Si Jabulon magpuyo daplin sa dagat, ang iyang kabaybayunan mahimong dungguanan sa mga barko ug sangko sa Sidon ang iyang kayutaan. Si Isakar sama sa usa ka kusgang asno nga naglubog taliwala sa iyang mga karga. Sa nakita niya nga anindot ang pahulayan ug matahom ang yuta, gipugos niya pag-alsa ang iyang karga ug napugos siya pagtrabaho ingon nga ulipon. Si Dan mahimong pangulo sa iyang katawhan, may sama sila sa ubang banay sa Israel. Si Dan may sama sa bitin diha sa daplin sa dalan, usa ka malalang bitin nga mupaak sa tikod sa kabayo aron mahulog ang kabayo niini. Nagpaabot ako sa kaluwasan nga gikan kanimo o Ginoo. Si God sulungon sa mga tulisan apan muasdang siya ug mugukod kanila. Ang yuta ni Aser muhatag og maayong pagkaon, mag-andam siya pagkaon nga angay sa mga harianon. Si Neftali sama sa usa ka lagsaw nga makapatuyag dagan ug anindot ang iyang mga anak. Si Jose sama sa usa ka ihalas nga asno nga anaa duol sa tubod ug sama sa ihalas nga nating kabayo diha sa bakilid. Sa walay kukaluoy ang mga mangangayam mulutos og mupunting kaniya sa ilang mga pana. Apan wala siya matarog ug malig-on ang iyang mga bukton. Tungod sa gahom sa gamhanang Dios ni Jacob
og sa gahom sa magbalantay ang dakong bato sa Israel tungod sa Dios ang inyong amahan nga nagtabang kaninyo tungod sa labing gamhanang Dios nga nagapanalangin kaninyo. Gihatagan kamog ulan gikan sa langit ug tubig gikan sa ilalom sa yuta. Gipanalanginan usab niya ang inyong mga dughan ug mga taguangkan. Gipanalanginan kamo mga pagkaon ug mga bulak ug karaang mga bukid, mga maanindot nga butang sa walay katapusan nga bungtod. Maanha unta sila sa ulo ni Jose sa agtang niya nga gipili gikan sa iyang mga igsuon. Si Benjamin sama sa manunukob nga lobo, buntag o gabii siya mapatay o motukob. Mao kini ang 12 kabanay sa Israel, ug mao kini ang giingon sa ilang amahan kanila sa dihang gipanalanginan niya sila sa panalangin nga angay sa matag usa kanila. Unya giingnan sila ni Jacob, hapit na ako mamatay, ilubong ako tipon sa akong mga katigulangan didto sa langob nga tua sa uma ni Ephron nga Hitihanon sa Makpela sa sidlakan sa Mamre sa yuta sa Kanaan. Gipalit ni Abraham ang maong langob ug uma gikan ni Ephron nga Hitihanon aron himuong lubnganan. Didto gilubong si Abraham ug si Sarah nga iyang asawa, ingon man si Isaac ug ang iyang asawa nga si Rebecca. Didto ko usab gilubong si Leah ang maong uma ug langob na palitgikan sa mga Hitihanon. Human paghimangnoy ni Jacob ang iyang mga anak, mihigda siya o namatay.